Burong TV. What's up mga kabarong? Mag-uwag kinaso pag-ugon. Ako dia si Burong Koryo. Ako dia si Lolo Dokyo. Ako na si Burong TV. Let's go mga kabarong. Mga kabarong, nanguha meron bagungon. Mga kabarong, muhabi ka bagongon dito. Bagungon tambal sa? Cancer. Kanser? Cancer. Oh, cancer eh. Cancer pa cancer. Oh, cancer. Tambal aling naunga. Tara. Dara man na siya bagungon mga kabarong ha. Dabo. Maraming bagungon dito. Napal. Meron pa? Suga. Tumot to sa lapo. Burong TV. Ang ilado na ko dres pa. Oh, nako. Oh, dito pa meron dito. Meron no. Wow. Meron. Daghan na diri no. Naghan mo lang. Bi apil ko bi. Meron din no. Katawa alga. Daw titi. Bale daw stick ko ha. Daw stick ko. Andogo. Meron na ka. Andogo. Meron Burong Koryo ha oh. Oh. Isa lang ko ha, uli mo ha. Isa lang rin kainin mo. Naghan mga kabarong. Meron pa ito. Sa Bro, lapok. lapok ka, lapok. Sa gustong kumain ng bagungon mga kabarong, marami dito sa fish pan ni Lolo Dokyo. Punta lang kayo dito ha. Lolo Dokyo, okay lang bang pumunta sila dito? Okay na. Okay. Magkansiron dia. Oo. Tambal ni sa cancer ko no. Tabalan mo Yung si Lolo Dokyo. Ano na kiba mga Lolo Dokyo? Abularyo imong Lolo? Albalaya ko lolo sa una. Ay ka na bilang. Kanina binlan. Sa larbe, kaya ko kuha. Wala ka barog. Nagtapad upat ka buhok. Marami dito. Ikaw, wala ka pa rin huli? Isa pa rin? Meron na. Meron na. Gor, ikaw lang kayo tigdagor kay Burog, hinagi ka manguha. Uy na. Oo na, day. Ngayon ka, di ka akin. May tapa, kaya mo to? Crunchy. Sabi ni Boy Tapang, siso lang yan. Para pa doon ka buk. Marami. Ihogor yung mukha na. Kan ba babubon? Ha? Ito kamu sila sa doon. Ano pa? Yan kayo. Motor na po, mga potek, mga kabarong. Goryo! Lami mamaak diri. Isa, na, malapog na. Sus, aroma di ay. Oh, bantog to, dakal kayo. Ada ni. Puno tani ha mga kabarong, puno tani kay Ha? Hagok. Nag-ubo na. oh, Lulukyo, kau na ka Lulukyo, kamao ka na. Oh, kamao sa si Lulukyo. Oh. Goryo! Wala ka pa rin huli dyan? Wala pa eh. Wala pa. Lulukyo, mayroon. Nilupad ako pati ato. Wala. Kali arang daghan. May daghan rin mga kabarong. Ano, labas ang kuhan. Siguro mo yung uyab. Kuha, hindi mo hindi pa. Odro. Ano dyan? Tagsar be kuha, di ba? Gabot,ag-upat tolo. Ikaw ba, sara? Hadlok mo siya mapakag kuhan. Hadlok ka alimango, alimatok. Ha? Alimatok. Hadlok ka alimatok? Sa ato pag malamit ka, mahadlok di ka. Oh, tuloy. Ay. Ato nito kaya di na kapasar rin. Beli aray. Ini lagi ka bro, tigobon. Barat na. Barat, barat, layo, barat. Gawas doon.
Asan to? Asam din magikaot. Doon kami sa kabila. Pamalhin na ang mga kabaw. Pamalhin na mga kabaw. Kastikas lain. Kabaw. Bali ba sila yung planeta? Maghahanap kami ng iba. Mahilig kang maghanap ng iba pero may sayo na ba? Wala pa. 1 minute later. Dito na kami sa kabila. Dito na kami kabila. Sa kabilang planeta? Manugsaw na ang mga kabaw. Ang mga kabaw sa Cebu. Okay, paghinay na ba? Kabaw na tunog. Dalawa. Kiyang-kiyang na magano? Nah, ada kakak siguro yun po. Puro TV. Gamay kayo. Tulog ko. Look shot. Good. Alisaya naman eh. May kuha to. A few moments later. Sa mga barong. Balay panguha. Ato rin balay na Ato panguha. na ko sa balay. Tuon. Uli na be. Uli na me. Me. Kaya ka. Uli na mo, anhira ko eh. Ang kabaw. Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade it, charge it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it, write it, get it, paste it, save it, load it, write it, type it, save it, hurt it, hurt it, like it, drop it, zip and zip it, look it, feel it, curl it, find it, tuck it, feel it, curl it, look it, suck it, feel it, curl it, find it, tuck it, feel it, curl it, look it, swell it, find it, curl it, find it, tuck it, feel it, curl it, look it, suck it, find it, curl it, find it, curl, tuck it, suck it, feel it, curl it, find it, tuck it, feel it. Barong luto na nato kira sa bagongon tukuha ka diha.
Magluto ng sugod. Lolo na itong kinasunod mga kabrong. Babuan. Sabi niya, ginisa. Lagay tayo ng water. Lagyan ng tangad para hindi malagsa. Para mga kabarong, ihaon. Sige. A few moments later. Give it to me like. Sama ka bro, mga kami. Mari mga bro, bagol. Ayo. Bro nga. Nice. Ya, itu sih Bang. Dami kayo, okay kayo. Ustaz, ini usop-usop. What's up mga bro? Madami kaon. Salamat sa paglantaw sa mong video. Please share, subscribe, Burong TV. Salamat. Bye-bye. I love you.